Pero ato sa ni tapiko ni dire isgot sa tani title nato. So about ni siya sa vino or wine. So ato tas kultura sa unang panahon. Sa una sila pagpananong og paras. So ang ilahang wine sa una o kani vino pure gyud nga vino. Naot na masabtan gyud nato ni kay kani mo gikalibugan sa kadaghanan ng mga Kristohanon. Muna gitapig gyud nato aron nga kita mismo so si Bible nga naa man gyud ay. So pure ang ilang wine sa una. Kanang wine nila sa una vino dili pareho sa tuwarong tanduay. Sa may mga kwadro hinon. Beer. Sa pilay. Tirador. O Red Horse. Pilay. O nana diri. O. Kani mga isog kayo gilingno na dili ni maong isgutan sa Biblia. Wala ni sa una. Nga naitanduay sa una beer, tirador, o Red Horse. Usahay na kay Chris Bible ron, naatay makagyan ron nga mga tao nga nag-inom gid sila. Apan ato ang para mo sa explain nga unsa man klases vino ilang ginom. Di man ato pwede nga pareho. Di man ato pwede pareho kay lahi man tag kultura ron. Di puta taga dito. Lahi puta diri. So lahi ang ato ilimnon kay wa man tay paras kay diri. Og makapalit ag paras wala man pud gi lagsar po kay mahal po kayo. Ang sagad yung palit ng tao kaniyo. Kani nga vino. Unya sakto man dahil nila nga asa ni. O inom magani si Jesus. Unya ang tala lain man ni. Abi nimo usa na ni gisagol ani. Kani mga kumpanya ang gahimuan ni suon gibutangan na nila chemicals. Muli nga masabta na to ni. Gibutangan na mga chemicals. Nga kung masubraan ka ni og inom, madakot ang imong baga. Malaya ang imong baga kay og kag sigarilyo ray makalaya sa baga nga kana man pug pag-inom. Habwa man pud imong suka ana kung mataman kag inom. Mo suka magani ka ana og drink. Tungod kay habwaon ang imong kinaon diha, mo patama ka ini. So naa ni say chemicals nga pagsulod ini sa imong lawas, madaot na ang imong immune system. Be, isa may sagad pero mga nagbalatian ng mga sagad mga palahubog. O sakit sa atay o liver, diabetes. O diabetes. Ako na diha na. Kay kutkuton may mong tinaya na, labi na kung kay kaon. Kutkuton ang imuhang tinain. So na ay chemicals na siyang gibutang. Unya dili pa gyud kay chemicals ana gibutang. Naa po na gibutang nila nga para maadi ka. Nagibutang nila nga para maadi ka. Ano mang gibutangan lang para maadi ka? Kabantay ka na wak manay lamig ng tanduay. Unya ano mo balik-balik ang tao? Bisag walay lamig. Kay naa man gibutang nila. Mura ra man niya sa sabo. Mura ra sa sabo. Nga gidili. Apan mo hinoy gikubutan. So muna nga dili ni maoy gihisbitan sa Bible nga ilimnon. Dili nato pwede nga ipareho sa una. Pure mo na ilaha. Wa man ay chemicals. Ang ilang wine. Sa panahon ng David o Solomon, ni Noah, ato man ang magyan ron, wala na ay chemicals. Pure. Nga gikan sa ang grapes. Inani purma ang grapes isoon. Muni. Example, muni grapes. No? 15 pagkadaghan ng bunga diha. Na. Balay pa ng bunga anak. Buram na siya lang sunis ang iyang pagpamunga. Unya magpulumbitay na siya. Balago na siya. Unya magpulumbitay ng mga bunga anak. Naay puti ana, napoy pula. Oh. So muna ilahang pamungion. Wato silang kaumahan. Pungi na sila ana, magharbi sila ana, pwede na sila magkaon dito. Unya samtang mataman sila og kaon, mahubog sila. Makahubog manggani ng mani. Kumutaman kag kaon. Kaya di man po butilya ilang sulanan sa una. Doon sila gitawag og wine skin. Panit. Na-discuss mo siguro natin ni. Panit ang ilang sulanan.
dili botilya ilang sulunan panit. Kay ang bagong bino, kung isulod nila ang panit ni sa skanding, kinahanglan bago po ang panit. Kay sadyang isulod ang bagong bino, fermented man na siya, magbulok-bulok man na siya, bukad, mutubo siya. Unya og daan nga panit sa kanding ang ilang butangan, mupuswak. Kung mupuswak ang bino kay inaton man maguba ang sudlanan. Munang gisabi nga ni Jesus nga di gid pwede nga isulod ang bagong bino sa daan ng sudlanan kay mapuswak ni siya. Kay naa na silang kultura sa una nga manguha silang paras, ilang isulod dayon anang panit, ilan ang pugaon. Naa sila pugaanan igsuon nga sa tuwa karon gitawag na galingan. Galingan ba? Itong dagko kayong kinabayuan. Kaapos pamamuan ng galingan nga itong itulod-tulod gani. Anak. Like itong galingan nga anak ra. Namo po'y galingan nga dako jud kaayo ditong bato. Nya na diri ang kinabayuan ay tawagan sa muha na itulod-tulod ra anak. Nya magtuyok tong galingan. Dito isulod nila ang ilang mga inarbis ka paras. Isulod dito sa baba sa bato nga dako kayo. Pag sulod na dito, tuyokon tong bato. Nya katong mga bungas paras, mga adtos ilalo, mga puga sila. Nya naabo sila murag sandayong paingon dito. Nagisalod atong panit skanding dito sa luron ang bino. So pure why gibutang chemicals. Unya na nag-inom ning mga tao sa Bible, magyan ra to meron. Na nag-inom ang mga tao sa Bible. Pero atong diskusyon aron masabtan nato nga di ni mao ang bino karon. Kanang beer, horse, tanduay. Kaya mo ra pa ning isagad ilnon. Nya mo ni gigamit sa mga plahubo nga okay ra mga sa Bible nag-inom gay sila. Usa kay lain man to. Lakin mo ng ilang wine niya. So bago na tang binuhat, handa ang labay na ug ang bagong miabot na. Kinasabtan na natin ni ang policy. Kabasa na kumuduan. Paspasan na ni daw. Yatagan na kita kagawasan ni Kristo, busa, pabilin kamo nga gawas nun, ug ayaw kamo paulipon pag-usap. Na, ito ka ang tagagawasan ni Kristo. Kuya, dito ba ulipon? Kaya naman, ang mga palahubog, ulipon pagyapon, anak. Unsa ang pulong ng ulipon? Ikaw mo sigihag mando. Dili ka kapugong ba? Kay manduan ka sa imuhang gana sa imuhang tinguha. Kalamiya pa mo inom. Bisag halang kaya ng tanduay. Kalamiya. So naulipon na sa una, ikaw ako. Labi na sa mga laki, ako nag-agin ako. Lisag kayo punggan kung walay Kristo. Bisag usap pagkaguyag sa imuhang ginikanan. O bisag pag ingnon ka nga undang na anang inom kay nao nagsakit na ka. Pero mo inom ra gyapon kay ni kayo. Ino ano? Mo inom ra gyapon kay ni kayo. Unya bisan pag mga rasti ka kada bagong tuig, iniro yung ka nga bago na yung karon, inayod ko mo inom. Na natuman ba? Basta walay Ginoo di na katuman. Kay si Kristo rin sa gitagaan ta kagawasan ni Kristo. Dirita? Pasulti yung bersikulo wa. Alawat ka mo na ulipon sa sala. Oh. Lah, mabaka kayo no? Mababa. Alaot ka mong naulipon sa sala. Nya ka ng pulong alaot, sakit naman kayo ng dawato na to. Sakto rin? Oh, sakto. Sakto. O, tino? Oh, alaot daw tong naulipon sa sala. Mao ganing itambag sa diri ano paulipon. Kay ang magpaulipon dayan ng sala alaot. Na atong tanawon kung anong gitawag man ni alaot. Karon gitawag sa alaot kay naa man ni tumusultion. Ayaw pasina sa mga makasasala. Hinoon parayon sa pangbaton o kahadlok o pagtawag sa Ginoo sa tibok mo kinabuhi. Kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmang. Ay, nga dili ta masina nila mga palahubog. Yung usahay masina man ta. Katulad ng ilang relihiyon, pastor, panginom raman. Berti man pagkahubugan lagi na sila. Basta gani ng pare, panginom raman. Kung usahay masina ta, uya. Kung masina ta, yun sa dili na ta makamatog mahayag kaugmaon. Napay hayag na berti mong ubuta. Nangahupag ng naong kay gamaoy. Nangaguba ng balay. Nanglupad ng kaldiro. Biyasa man ang gitawa ka ng mahayag ka kaugmaon. Wala na mahayag ka kumaon ng ikatampo. Nya, napagini. Daghan kayong isulti ang Biblia ani. Okay? Stay. Sa Biblia.
Kay ang mga palahubog ng mga ulit musangkot sa pagkawalay nahot. Na. Kung mag-unay ka lamang kaon o katulog, magkagilay ka sa dili madugay. Ang mga ulit, palahubog, na, musampot sa pagkawalay nahot. Tinuod ba? Ano sa aman nila itabo? Okay, mahubog na ka. Di ba magkuhan man ka? Kasi tawagan na, no? Kanang dili ka maulian? Hangover. Kung ma-hangover ka, nakasulay mo kung hangover igsuon, pwede kapuya kayong imata. Kapoy pa kayong ikaon. Halos tanan, kapoy na. So magsikag lubog. O yan, ako kay nahimong trabaho. Ang mga palahubog na nahimong trabaho. Pag magpista, pirting linubganay manig. Na, ang kwarta, kay nagkaon mo takal-adlaw. Kung saan man yung pagpangita. What if, ang imong asawag anak nagsakit, niya ikaw po naghubog. Kuya, naglungko ra kag manig. Yato, gihilantan dito. Wa kay kapalit. Na, muna yung ingon. Nga musampot sa pagkawalay. Nahot. Na huna-una ara gutong anak nga nibiya sa amahan. Katong sa gisgutan sa ni Jesus na anak nga nawala. Nibiya sa amahan. Nisulod man sa ditos bisyo. Hala, inom tanan. Gisuldan niya. Pagdaghana kag kwarto sa pagikan. Kay dato gutong yung amahan. Kuya, pag-uli. Kaya di ba, ni uli ito? Napabay kwarta. Pirting kisik-kisik na mga sinina. Nikaon siya ng pasas baboy. Natuman. Natuman. Nga walay nahot. Na-observa rin mga palahubog. Bisa sa kadaghan silang kwarta. Pero pirting dali ang mahurot. Bisa pag 10,000, 20,000 ang yung sweldo. Unya ka ng tawhana palahubog. Sulay observar. Kung naabay mga butang na napalit. Naabay mga blessing nga handumanan nga napalit kay bisa makapalit na siya pang gubon ra man pura kay panahos pag maoy niya gubon man tinuod muabot gihapon sa pagkawalay nahot muabot gihapon bisan pa makapalit sa butang muabot gihapon nga walay nahot na so muna isuon apa gyud atong sulti ang bibiya kung sa ka kuani isa pa ni naka rito Baby? Anak mamati o pagmaalamon o ayaw o ginuang sa imong pag kinabuhi. Pag maalamon ang tambag, dili pag binuang na mag-inom pastor. Ay, tanawa ito ni. Di ta mo tabag atawa atong pasultihan ng Biblia o ginuang ba ang paghubog. Si Ate Alisa mo ito. Ang dino makanimo kanimo sabaan o buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Nga? Mao di ang tambag sa diri pag maalamon ta. O kayo gyud pag binuang, nya ka na pag hubog binuang man ay. Ya uban mangita pag bersikulo. Naabag yung bersikulo pastor nga sala ang paghubog-hubog. Wala gyud kay mabasa nga sala ang paghubog-hubog. Panultihon chapter 23 verse 19. Laalang imong isla na. Panultihon 23 verse 19. Sala ang paghubog-hubog. Wala gyud kay mabasa. Pero sabta ang mga ipangsulat. Di ba makayong ka nga di day maayong paghubog-hubog. Binuang gid ini. Nganong binuang man? Kung hilumon ka pas na ako sa una hilumon ko, pirti pa kasabaan na. Mag-English na. Be, tanawa ng mga palahubog. Wala sila naka-eskwela o wala sila katiwas o high school. Elementary. Anong pretty na mo in English? Ay, ang bino may kasubo. One shot ang gingon, one shot. Nya mag-handle tag one shot. Kung nauli punta ana, di handle. Kaya hubog naman kaya siya, minimo siya ng works. Kaya makara siya ako lapit. Masabaan ang tao nga palahubog. Kung nagbibasa ni Ate Alisa, busa ang paghubog-hubog, binuang. Nga namang binuang. Wala ko English na. Kung wala namang English, atong maulian, di ba? Ulawon pa kung kayo ni maulian. Kunya, mahubog, pwede na pagkapagaan na mo. Oh. Ala, muna nga, binuang naging kayo. Na? So, dire? Muna ang panila, ipangita nga versikulong na ba? Kung may versikulong nga sala, about na paghubog. Nya, mo tubag ni.
Ate Hilin. Busa ang tao nga nasayod kung unsay maayong buhaton, apan wala nagbuhat niini nakasala. Ang tao daw nga kabalo na usay maayong buhaton, labi na yun, kabalo tas pulong sa Ginoo usay maayong buhaton pag maalamon sa ayaw pagpaulipon. Kay gawas na ta bago na tang binuhat. So nagpabalo na ta. Yun siya, kunya dili niya buhaton, nakasala. Nya mangita ko tag bersikulo na abra ko na pastor na bersikulo nga sala ng paghubog-hubog. Na sultian daan eh. Kabalo naman tang binuang yun, iyon ko dili. Di ba? Kabalo kita nga binuang o dili gyud maayo, sayop yun. Kunya diri, pakapina naman yun. Kung sayo gani tao sa maayo nya wala buhata, nakasala ta. Okay, dali na to. Cerita. Mo na ni ang giwali nila nga grasya ko no. Utubag ni. Grasya ko no, pwede na ta magbuhat og sayo, okay na. Tubangan sige no, kay kasultiyo na to ni o kaya pa ba? Protektaran pa ba nila ng ilang pagtudlo? Murag ka oh, Demirian. Kay nakapunta sa grasya. Ya, suti na to ng grasya be. Idoon mo din na. Livin. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang ng katao o mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan sa kalibutan ng kaibon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinunganod sa kaugalingon matarong ug Dios kinahanglang ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilaugman ini padayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. Yara. Itubag niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaha ragayon katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat ug maayo. Itudlo kining mga butanga o gamita ang tanan mong autoridad o sa pagdasig o pagbadlong kanila ayaw itugot nga tamayon kan ni bisan kinsa. Napiti kuyawa. Ipatudlo magani. Unya matudluan ang mga tao dahil bagulbol. Uy, gisugo rami sa Ginoo. Isa maning gatuman rami sa amuang amuang posisyon as a pastor. Di na mo ihikaw ang pagtudlo. O munang kamu mismo yun nakabasa diha. Kamu mismo nakatuki. Dili na iyong gitudlipon na mo. Gitudlo. Minsa ang atong pagulat sa Ginoong Jesucristo mo ni atong paginabuhi matarong o Dios nun. Yan matarong na okay ra na mag-hubog pastor. Kay way bersikulo. Under talos grasya. Under sa grasya. Ang grasya ang gisgutan dire, grasya nga mubiyak ka, mutalikod ka sa mga kasalanan. Dili kay grasya, under tas grasya, magatubang yapon kas kasalanan. Ano sa mga grasya? Dili na siya pwede natin, no? Matarong o Dios nun. No? Asa pa may tarong ni Mana, di magkakadumduman ang dalang mulis ng balay. Napay tarong. No? Ya, napay Dios nun. Nga di na magaling ka mo simba kay itong pertihubugan mo Domingo. Napay Dios nun. Tigsimbahan pa. Muna, nga itudlo ni isa. Itudlo, ala og sawayon ka, sa ayaw. Wala nang kaugalingon, bahalag tamayon kanila. Itudlo yun. Ipatudlo yun niya. Sa badlunga sila, sawaya sila. Munang diri aning simbahan na tingalag ang si pamadlong pastor.
Anang mga abatan ng bisyo. Nya kay kami may dakong tulubagon ini ron. Okay, raman mo kay mamati ra. Nya kay kami gatudlo dako may kuanditos ini katubangay na sa Ginoo. Kami mo ilutan tanan. Muni mo itudlo. Lain wa muni mo tumanan atong gisugo nga itudlo. Balag tamayon ka, balag sawayon ka. Balag usuko sila nimo. Balag sa ilang kasulti nimo mo na yang ingon. Itudlo yun. Na, kumana, natudluan na tani. Dali. No. Ay, Roma, sa Roma ko siya. Roma mo dito siya. Mo dito. Dali ra. Dibel. Matmuni kini ang mga hari o mga pangulo ang ay nga maglikay sa bino kay kung makainom na gani sila makalimtan nila ang mga balaod o yatakan lang nila ang katungod sa mga kabos. Karon. Sakto. Si Lemuel. Anaga yung binong nabasa. Sa angay yung kang mulikay anang dinog kay pangulo ka. Ya, sagad kunos mga pangulo kung makainom ng bino, tumba na mga katungod sa mga kabos. Muhait na yung sinultian ba? Kabantay ta mga palahubo. Nga Nanilon. ha? Wah! Nahilon! Bisa pag amahanin mo. Kung ginahanin mo, nahilon. Hindi mo nang pagtumban. Nahilon mo din. Hilo mo! Samok. Yatakan ang mga katungod. So, yung mga yatakan, ang bisa galing na gamay-may ni mo, ayaw, rin ko na ano. Isumbang na po, ayaw, hilom. Diba? Pag yatakan na, itong nakainom na, hindi mo na, pag-ikay yun, iinon. Ayan yung kasina at upang doon. Okay, dire. Bisan ang ilang mga pare o mga propeta nagsulo sa pinday Na, sa kahubog kay nakainom ang mag-isog na bino o wala na sila'y maayong paghukom dili na makasabot ang propeta sa mga pananawon nga gipakita sa Diyos kanila. Ang mga pare wala may maayong paghukom sa mga kaso na ilang isusay. Nagyanang sa sinuka ang lamisa o walay dapit na wala mahurot. Siran ka na iso. Nga nagdala kang simbahan. Nga dia simbahan, gaya na nagsinuka. Kaya pare beli hubuga. Nah, wabita ng gisaway diha sa Isaya. Kamu mga pare, bitawa na gyud. Pati na siya mo pagkapalahubuga. Naaman ta mo isugo. Kamu man tayo mutudlos tao sa pagtudlo niya sa tao, anak. Nga kamu tuludloan man. No? Ang mga pare, huwag mong kasabot diri. May pangtudlo mo na diri. Nga paghubog ginawa, pag-inom-inom. Minsan, ang pare mo nag-ulo. Hasta na yung gisakupan, giagda. Inom ta. Wala naghihigpaan sa Biblia. Kanya, nawala na sila sa pagtudlo. Muna nga na sila nasabtan sa nagtudlo. Basta lang kayo makapisit sila sa simbahan, makatudlo, wala na. Tuwa sila kabalong parti, pagka nanganang bersikulo ng pang salikoy sila. Tuis yung payo nila ang mga turan. Na, hindi alam, gusto ko, naabagutan na simbahan sa una. Dire? Ako. Maayo ang dili pagkaon o karni o pag-inom o bino o pagbuhat sa bisan unsa nga
kaangin sa imong gitsuon. Isang ganit ay sa pagbago. Wala ko mahuman eh. Tingnan na. Kulang te? Sektora. Kasala, ulang. Terus bago kesala. Iya ba ko ba? Okay na. Bisan gani itong pagkaon. Oh, bisa na ito ka. Bisa ka rin sila din. Kanang kami din. Yan ka lang kaulo. Dili na may pagsabot diha. Katarang karne. Ang ipasabot diha ng Aroma, ito ng karne gihalal sa Diyos. Oh. Anya, kana kung pag-inom. Kay connected na sila no ha. Kung may pista, kumbira, yun na po ng inom. And sa, mas may pag-dili noon. Kay, yun na iyang purpose, nga nung dili kita. Muinom, o dili kaon sa mga gihalal. Kay, doon na kuno'y magtanaw ni mo. Na mapandol hinoon siya. Gitawag na sa English stumbling block. Bato ba? Makapandol. No? Pagkakita nila ni mong ala, gubog na lagi siya. So ang mga imbis ganahan pang musimba, dili na. Saan? Manday kalain na, siya gahubog. Ako ni simba. Ubog ko. Na imbis musimba unta to, apan wa man nakita sa kinabuhi nato nga dunay kabaguhan. Na iyon ko diri nga bag-o na tang binuhat. Unya buhay kalainan ang ilang nakita diha nimo. Pagtanaw nila parehas ra man gyapon na rin ako mutagay ra diay. Oh, stumbling block sa mga tawo buot pa tang musulod sa ginarian sa Dios. Mga tawo nga ganahan pa tang moadtos tilan sa Ginoo di nakaadto kay mahimong balabagan nimo sa atong buhat. Ang buhat nato makabalabag sa nas gawas. Munang dili ta magmaalamon mahimo tang kapandulan sa tagagawas. Ang mga tao pa panangalaga kay Kristo. Munang magmalamon gud ta. Likay gyud sa tong iyong basang Eduardo. Lingwel likay. Kaya mga pare diri na wala naglikay. Tanawan ang mga pare nga wala naglikay. Pertira mo perting mo sigarilyo. Di ba? Mao po'y gihimo sa gitsakupan. Nahilis mo ko ng pastor. Pahilis. Na. Gisik yung tinaya na. Hilis yung tinaya po yun. Ya, sa inyo ni Jesus Christ, kung kamo ganay hinungdan nga mapandol ni na mga tao mapandol isa may pahigtan mo galingan. Damo na ang galingan igsoon sa unang panahon. Ana sa ibang galingan, dili mo gawas ang mga kinahon. Yan siya, kung kamo hinungdan nga mapandol ning ubang mga katawhan tungod sa atong mga binuhatan, yan siya, may pahigtan mo galingan. Ug ilabog dito tunga sa lawon. Ya, lalim mi muna. Higtan ka ani pati bugata, dasi mong hawak, itangkil, yung magdungan mong ambak dito ang galingan. Be sa unsaon ni mong kabya-kabya ana unlod yapon ka. Yan to pa iho. Gatang ko nang iho sa nindot kayo okay now. Di na gyud kakamoy. Di ta pwede nga mapandulan. Tungod ani paghubog-hubog. Magpakita ka nga wala hubog ka. Kinahanglan mag-amping ka sa atong mga Kristohano, di mapandulan ka. Asam daan nila bit na? Alawag sa mo ko sa iyo pagbago sa buntag aron makainom sa isip ng mga ilinom. O kamo magtugaw sa lalong nga pagkapilan hangtod mga hubog. Sa inyong mga pumira, alaang, lira o alfa, sabor, flauta, inuman ang iyo. Apan wala ninyo panumbalinga ang mga buhat sa Ginoo. Kung wala ninyo tanawa ang iyong mga gihimo. Na. Yang Biblia gayon na iso na ala ko. Yang mangita yung bersikulo mo, sala ba ko na? Ano unsa mo na pagsabutan nila gyud? Nga mangita yung sala ba? Nga gibasa at timilin ganiya kani. Kung nakabalo ka kung sa'y maayo ni buhata sala man. Nga alaot ang iyong Biblia ha, alaot mo sayo inom. Okay pamahaw. Ngano magdili alaot, nagkutkuton man yung tinaya na. Magsuka ka og green. Ako nakaagi ko ana magsuka ko green. Wa na gyud mahabwa nga pagkaon tungod kay inom
Sayo kayo inom way pamahoy paniudto hantod gabi magtukaw og inom. Mo na di diha. Alaot. Alaot. Mupalos na sa imong lawas. No? Kanang pas-ano na lamang ka maulit. Nanong ligod alaot nga magtukaw kag inom ya layo yung panimalay. Nya moagi pagkag mga kagulangan. Higda kag labo nga. Oh. Ang uban bigda na nang baol. Unya na ay hakot. Wala na batian ang hakot. Tuwing nila makasakit mo ko. Oh. Magkasakit. Sige, isa pa may minum dia. Isa pa may ganahan. Paglay lang mong itag sakit. Oh, kasi ganahan ng itag sakit. Oh, dipindi na kay naa naman na. Ingna naman ta. Dire oh. Katawa na medyo na gusto. Ala taw na mo tayo. Alaot ko mong magtawag sa dautan nga maayo o sa maayo nga dautan. O naghimo sa pangitngit nga kahayag o sa kahayag nga pangitngit. O naghimo sa pait nga tamis o sa tamis nga pait. 22. Alaot ko mong mga awod sa inom o dili magsibog kung pagitog inom. Nah, laot. Dili mo sibo giton. Gamay ra chicken ta brad. Sige sige. Alaot. Kay katong tang kwartang balayan yang utang. Customan. Oh, yang kwarta daog sa antak. Mara di ako wala ka daog kay kulubitayan. To na nagpula-pula tong tanduay dito. Na. Di wag hapon kay nahinmo. Ang imuhara nakadaog puno kong ngalan. Kuya pag uli ginamos ray dala. Ako kasi nang bagay pa. Na, mura gingon ni Higsoon. Unsa kay gingon ani 20? Alaot ka mo mingon sa maayo nga dautan. Sa dautan nga maayo. Di ba matingala ka sa mga palahubo, kunggan kang ikaw asawa or bana o simba, ayaw man simbahan na. Di ba? Pang Ginoo ang adtuon. Maayo ang Panginoon kay makabati kas pulong sa Dios. Oy pungan. Kay lahi kunong relihiyon. Unya og muadto ang iyang anak or asawa muadto diskuhan, muadto mga kailayan dili pungan. Makikuyog pa, kuyog taday sa tarian day, kuyog tas diskuhan day, kuyog tas sa inuman day, magbidyuki na rito day, pakuyugon pa ang asawa. Unya sa simbahan pungan. Muna yung gingon igsuon. Nga alaot ang mga tao nga naghimo anak. Ug masimbahan ano higsugutan pang pungan ang anak ni pagtuon kay lahi kuno nga relihiyon. Uy, unya anak di gani manahi batos kilayan okay ra. Isa pagdugay mauli. Okay ra. Pero sa simbahan kasab-an, nugan ka uli. Di ba? Pwede pa kabalik anak na ang Panginoon mong tayo hindot. Sulay panilid karon sa mga palahok kung iwasagan kung nga ni mga ganahan ka mo balik ng tao dito ka mo simba. Ang mga palahok mo pugong. Gubot ni ron. Bay sulay simba rito. Kay gubot ta. Huwag yung mahimo ni kalina ni palayag. Supa ka na ako. Bana din ang bana. Kari, pwede ata ni. Sama sa mga sampinit sa mga dagami, puputan sa kayo kamong mga palahubo. Sulay kuti, ut-uton. Uton. Na, lalim. Oh, sana pa-ut-ut pa. Ut-ut sa kalayo. Kani rin kalayo iso na naingipon. Kani rin kalayo na naingipon. Mo-ut-ut. Okay, usap may gingon dito sa Pinadayak. Nga magkagot ang ilang ipon. Adlaw o gabi. Kaya naaman ang mga ulon. Maglapos-lapos man. Ya, kalayo ha. Galangoy-langoy ng ulo na ng kalayo. Gusto mo ng ulo raw ka namatay. Nga ang ulo diris kalibutan. Gamay ng takak ni mo, patay man. Imong isugbawa na kirig. Pero dito sa impirno, mga ulo dito. Kalayo. O mas init pa mo ng kalayo dito, gisbutan. Init pa sa kalayo diris kalibutan. Pero tiyala ka ng ulo diha. Nabuhi man. Kikidesign ng mga ulura. Pagsakit niya itong mga tao na magsalikway sa Ginoo sa iyong ulo. Magsalikway ini. Yan siya may oton ang mga palahubo. Sakit-sakit kayo ni.
Unang naara bugutay pamilya nga napa ini. Ya usab atong buhaton ini. Ayaw ra pag singkahi. Ayaw ra pag singkahi. Ang imo lang buhaton ampo. Jadi di sila maanadto anang kuan. Kana mag-inusog sila ba? Abi mo na pa mag-chance ng tao bisag buhi pa. Basta buhi pa na pag chance mo mabago. Ngano maday ako sa una. Nga bisoso man ko kayo nagdaghan man ko fertility itrahan sa college ko na skilla ko agriculture. Apel man ko ka fertility. Apit mong kumatay. Pero nga namang doon na pagiging kabaguhan. Grasya ko sa Ginoo. Doon na pagiging kabaguhan. Munang kabalo nasayran na ako nga naday ka ampo na ako sige. Si Lula o si Lulo. Katong namatay na. Sila na ang sige ampo namo. Ya mo na nga bagong ni. Kabalo ka ampo ni Lolo Lula. Kami tanang Israbila mga lagad sa Ginoo. Namatay silang duha bago namatay si Lolo. Na natubag sa Ginoo. Puro-puro may pastor nga mga apo niya. Na ako'y pastor, na ako'y igtag sa dito sa Occidental nga tulo sila puros pastor. Yang papa pastor. Nya ako diri pastor. Tapos sa glon nga na pastor si Gumar. So ditubag. Muna nga ayo kubala kayo sa nagsingkahi dito. Imuhar ana imuhang yang po kay saktong panahon. Guro mamatay na siguro ka anak. No, bato pa to sa tiwala sa bakulang. Maagi mong tanong kamatayon. Kunya, matubag to yung ampo. Kaya silang lula o lolo, dugay ka natubag lang ampo. Namatay na naman sila. Usa pa na natubag na nalagad may pastor pag yun. Dili yung kayong alagad ra, membro ra. Kapastor pag yun ang tubag sa mga ampo nilang lolo. Ang kanhing perting pagkagahias bisyo, perting pagkaplainoma, magsigkag bungtagan sa diskuhan, mauli nga hubog. Nanasimbahan dalagan. Natudlo sa pulong sa Dios. Inana ang kagaamhanan sa Ginoo. So anita dinhi? Magkaroon kita sa atong pagkinabuhi ingon ng mga tao nga anaa sa kahayag. Dili sa pagpapuya, sa pagpudyakat o sa pagpububog. Dili sa kahilayan o sa kalawayan, dili sa pagpakig-away o sa pagkamasinahon. So magtinarong daw tas itong pagkinabuhi. Dili na magpatuyang sa yaka o sa pagbububo. Kaya kung saan may tabo itong sa unang mga hudyaka na itong bububo. Ano mo panahon sa pista? Kalawayan, Panahon na yung pista. Kung ka na mag-birthday sa agad ka sa una. Birthday na yun, tagura na yung kakis. Tulog. Kaya yaka yung inom. Makabihag na gani. Pakuha na yung kakis. Tinood no? Oo, muna itong kinabuhi. Muna itong kinabuhi sa una. Kaya karoon na nagkita ni Cristo sa dili na tapos patuyang na. Magkinabuhi ka sa. Ano mang nitambag sa igsoon na magtinaron ka sa itong magkinabuhi. Kahit aron ang mga panalangin na ihatag niya, dili magasto dito. Ana mga butanga. Kay kanang paggasto ana, usa na siya kapag usik-usik sa mga panalangin sa Dios. Nga murag gitamnan nimo ng buhata, bayad ka na, gatanom ka sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo, nya dito rin mo gipalit. So ang may tabo ana, kuhaan kas Ginoo sa uban pa mga panalangin. Nganumang muyong ko nga makuhaan ka, mahospital kay daot ang lawas, dahil kuan sa liver sa atay. Hala, baligya pa ng tanan imong napundar nga bakal karabaw. Unsa pa nang imong na sulod dito sa DCCO, sa PCCI, pulbot na sa balayran. Kabalo ang Dios nga maningid. Kabalo ang Dios nga maningid. Muna ang instruction mo siya nga, magtinarong mata. Kahit aron nga ang panalangin, may hatag sa Dios, dili mausik. Wa, di usik. Ang panalangin sa Dios, kung makakita yung kas mga panalangin, naagod ka makita ang handumanan ba? Nanay motor, nanay cellphone, nanay TV, nanay laptop. No, sa palahubog pa ka, wa, yun na sa unang panahon na, wa. Kapan karon na naglikay ka, na nagtinarong ka,
gipakita sa Ginoo ang imuhang kahago na adyo kay makita kay wa ginausik. Kitpon kita. Dire oh. Dirita. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi kasama sa mga walay pagtuon. Ang inyong sinabuhi kaniadto napuno sa kalawayan, kaulan, paghuhugog, kanugranga, hudyaka, pagsigig inyong o pagsimba sa mga Diyos. Na, pagsimba pagsimba Diyos. Yun sa igo na. Nabasa ko na niya. Instructional, igo na to. Sa to pagkanang ulong ang igo na to, nakaagi na itaan sa una. Kasi sakto na to, kaya nakaagi na mo. Okay na to. Nagyan na to ninyo. Ayaw na to baliki. Nagyan man. Nagyan, yung ibalikan man. Pag-agi niya na. Murag nimba kung tumalikan. Kanang pulong ni Agi na gani. Higo na to. Ayaw na baliki. Isa te? Ay, masagpaan niya ka? Masagpaan niya ka? Ano yung kasi may pumasa? Ano ang sa basa? Pagtagtag lang ng bersikulo Dati naman sa Sige. Kung ganin ang lista din nga aron, kung namoy ganahan na siran, o sila may mabasahon, kamo na instruction nila na, basahan mo bersikulo ako. Diba na adri pinagana? Hukas sa yun, ang inyo. Ipahukas. Ang daan ko pinagbuti. Kay karon nanamdan ni Kristo muratag naligo ba? Bantay ka mo naligo ka. So bubuhat tas tubig niya, ulong niya. Unya ipahukas niya atong daan kinabuhi. Hindi pwede nga ibalik ni musulot na imong daan nga kinabuhi. Maguman ka kaligo, ibalik lang gyapon imong sulot tong. Tayo na gaya itong bahaw na dagan ng bulig. Ya umanag kaligo, presko kayo siya nagkaligo ya. Uy, gibalik pag sulot ni bahaw buling. Bahaw kayo biro angos. No? Inaana ang sala, pag sulot ya pag balik, dili siya pwede. Seksunata. Ano man? Maubitang daghan ng pamilya na bungkag. Na pag-anan demonstrasyon, ganang daghang pamilya na bungkag. Kaya ang tao pala ho gusto, chicks boy. Kung chicks boy siya, dali kayo siyang matintal sa mga babae. Okay, usog man niya pananaw. Wala siya mayong paghuna-huna. So bisag na siya asawa, makapangabit yun siya. Maka-chicks yun siya. Kaya kita niya, puro na baba. Puro panagapan. Malimbungan na siya siyang pananawon. Muna nga dagang yung pamilya nga bungkag. No? Na ay mga asawa nga mubiyak silang bana kay ilang rason kaning ilang bana panhubog na kayo di na mo limit sa insakto nga sweldo. So ang rason sa mga asawa biyaan ko ni bahala ni bana total wa ko koy kalipay ini kay uli hubog magmaoy ya walay sudan pa may mauyan pa mi biyaan bantay ka sa mga asawa mga bright ko na muna nagmahay ra pagkahuman kay nabiyaan ang asawa dito pa maghilak-hilak. Yung makarelate ani. Kay kung palahog mo itang bana, bakit kayo asawa mo na huntay nimo? Yaan yung ka madugay. Kung di na kinakagwanta. No? May lagi berarti ikaw ngapuha. Para yung Piolo Pascual. Namurag lisod man ang biyaan. Okay? Isa pa rin ako kung naman. So karon, unsa may ato ang tubag? Yan yung ako'y dalon ng mga tao sa Biblia. Apan sa dili pa na atong tanawon kung unsay gihimo nila sa wine sa una. Atong tanawon unsay gihimo nila sa bino. Nagkuha si GC o usa ka asno nga gikargahan o pan o usa ka botilyang bino sa botilyang bino o usa ka nating kanding o iya kini ipadala ni David ngadto kang Saul. Oh, so naay namin sa Dambino ti no? Bino. So,
Kinsa ning istorya dire? Si JC. Oh. Kinsa man si JC po? Hindi nga nilaman ko. Dili si JC ato what? Si JC, siya na ang amahan ni David nga hari. So si JC, unsa to? Nagkuha siya o asno, kunya gipakargahan niya. Ito lang yung laktod. Naapil o karga ang bino. Usa ka butilya. Oh, sa kalapad. Oh, naapil o karga ang kalapad, sa butilya ang bino. So, unsa may purpose atong binuha? Iyang ihatag ni King Saul. Oh, si David ang dala paingon ni King Saul. So, doon na sila binog yun. Di ko sila kawad ang bino. Muna lang kong ingon nga pure man itong ilang bino. Pure yun to. Dili to chemicals. Na chemicals yung magka-addict. Kung makainom sila, no? Ato yung tanawon ron. Kaya doon na biya nga Hope of Christ Bible. So, ato sa kinagsaon, maghatag bisag alagad kas Ginoo sa una, si David alagad sa Ginoo. Pero naay ka na lang bino. Dalang bino. So, ito ni tunan di payo. Kani, ating pasunod, di pa natin masabta niya. Kani. Ito yung guardo, ani. 124, per Samuel. Unang Samuel. 124. Kung saan nalutos na niya ang bata, Nalutas. O, sakto nalutas. kung nalutos na niya ang bata, gidala niya siya sa templo sa Ginoo. Dito sa Silo, nagdala usab siya turong baka nga panuigon tulo ka tuig, napulo ka gantang nga harina o usa ka puntil nga panit nga gisudlan niya bino. Karon, apil mo ng bino isuon. Oh, kuha na. Oh, si Hana na. Si Samuel, Prophet Samuel, yung anak, nag-ampo man siya, si Hana, na makaanak siya, so nakaanak, itagaan sa Ginoo. Pagkaanak na, gididikit niya si Samuel, anak ni Hana, pag didikit niya dito sa templo, gipaapilan po niya padala og bino. Sa to pang bino, sa una, ihatag sa hari, o karon, ihatag po sa templo. Ano ni? Kaya kung may mga to, sili Pastor Omar o utak. Bino. Pwede rin gihatod dito sa templo. Unya, ilan ang titigan dito? Ilan ang titigan dito? Unsa may gamit, aning bino, nga dag-on Manila sa templo. Kung ato pabantayan man ito. Ang gamit aning bino, muna ang gamit silang bino. Dili sila kawadag bino o pan. Kabantay ka ni Jesus, nasa panihapon, katong pangalawat pa, pagkuha niya ang pan, naagyoy, disunod po, kuha po siya sa kalis, kupat, o bino. Kaya mo niya ang kultura sa Israel, na di sila kawad ag bino o pan sa templo. Kung sa may purpose, ilan ang gamiton para mag-opisit anang itawag o Lord's Supper. Balaan pa niya po. O kanang kalawat ba? Kanang himo uspari karon nga magkustiyas o kanang bino. Mauna na dito na sa panahon sa Old Testament. Kita madiscuss nato na naabutay balaan pa ni hapon diri nga pan pod o grapes ato Why man gyapon na gipalit ng Reverend ba grapes kanang tamis kayo katong mga nabautismo nagkatilaw to sila. Tamis kayo. Kay mao na pure na ang ginagawan. So sa templo, dili purpose na daton dito sa templo pang hubog. Dili suon pang seremonyas ang bino. Seremonyas.
Mao gidalan si paring Ili ni Hana. Kay kabalo si Hana nga tulis Ili pare, kinahanglan ni bino nga iyang gamiton para pagbalaan pa ni hapon. Mga lawat, mga tao. So ang gamit na is bino sa una, dili pang hubog. Wine siya nga pure pag yun. Parang kuan na Cristimplo. Sige ato sultiyon ko ni. Para mas masabtan na to. Ang uban kanila itudlo nga atiman sa mga kayamanan o tanan nga sagradong butang sama sa hari, harina, bino, lana, insenso o mga kahungos. Igsoon gitawag ang bino diha napil ang bino sagradong butang. So ang pangutana ng sagradong butang man ay gigamit sa seremonyas. Ha? Masabtan mo na to? Maong sagrado siya kay gigamit sa seremonyas. Nga pan o bino. That's why sa pagbalaan pa ni hapon na ni Jesus o kaya mga tinunan, kuha siya pan, kuha po siya dito bino. Muna na sagrado na siya. Kay balaan mo ng panihapon. Itawagan nga Lord Supper, balaan panihapon. No? Unang sagrado ng bino. Dili ng bino karon. Grapes ni pure. Pure na grapes. Ya dili ko purpose nila to templo maghubog ang mga pare. Dili. Natong tanaw ni, babasa nato ni. Meron pa ang Ginoo, pinaagi sa iyang tuong kabog, pinaagi sa iyang gahon. Himuon niya pili, una ihatag ang inyong pagkaon ngadto sa inyong mga kaaway. Dili na inyong sa mga langyaw ang pino nga inyong ihaguan. Kamu na mangani niini maunay makakaon niini ug daygon niini ang Ginoo ug ang mamupo sa umas inom sa bino niini dito sa mga kuwanan sa akong templo. Yung kisa may mo inom, kato mga nang ano? Yung kisa may kasugo. O pa inom. Ang Ginoo mismo. Sa unang panahon, sa panahon ni Moses, mismo ang disipulo kasulting ang Ginoo ang kasugo nila. Nga painom sila. Gisugo ba silang paghubog? Ang gisugo sa Ginoo, inom. Munang doon na kalainan sa hubog o inom. Naay na nag-inom diha, nga gisugo sa Ginoo, apan wala sila tuguti nga maghubog. Naay limit. Kung ganun na ingon sa mga doktor, nga, ito, yung ganyan, drink moderately. Mauna ang, naalang bersikulo nga, drink moderately. Oh, drink moderately. Isugo sila sa Ginoo. Asa mo sila manginom? Dito sa hawanan sa templo. Ano naman? Walaan pa niya akong diay. O, sada magsimba sila. Mukha na itong pare dito, si Aaron. O, para itong bino dito sa templo, sa pinakasunod. Paano to ninyong mga sakristan? Kapag mga Levita, paano to? Kaya mag-upisit na ta. Di, manginom sila. Nya, ang tuyo, hubog ba? Dili. Dili ang tuyo nila hubog. Apan, gilimita si Ginoo nga inom, ipisit ni seremonyas, apan dunay gahimo sa bagong tugon. Gihimo na nila sa bagong tugon, ngunit na naghubog na sila igsuon. Ako ni babasa. Kung lagi nang lahim na nang nag-inom ka o naghumog yun. O mo din inom na sila. Hubog na nila. Now, may pamasa niya Ate Livia. Gani, ibuhat na yung nila, imbis na ilimit ang Ginoo. Wala ba kamoy kaugalingong mga balay? Karon. Diin kamo makakaon o makainom. O palabihon ba ninyo ang kamayon ang simbahan sa Diyos o pakaulawan ang mga kabos? Kung sa may buot ninyo nga ako isulti, may tulog din dahil ko ba kamo dili gayon? Okay, Arto. Isawa ba kamoy
Kaugalingong balay. panimalay. Nga dito mo mangaon ug dito mo manginom. Lagi, di ba? Gino. Sabto ni. Ang Dios dinhi, diri gisaway ni Apostol Pablo nga naman. Naaba nang ang purpose ng ato pala na hapon. Mag-upisit sila dito, katong pare. Uy, ang mga tao dito mag-una og sulod dito sa kuan. Dili na magpaago sa pare sa seremonyas. Wala na sila respeto bas pare. Di na sila magulat atong mag-upisit ang pare. Sila na mismo manulo dito. Kung sa kugira pa na, mag-una-una dito sulod sa kusina. Susunod sila dito. Dayong dito magtungabanay sila inom. Dili na yun purpose, seremonyas nila, purpose, hubog na yun. Hubog na yun lang purpose. So kung hubog ang purpose sa wine, wala na unuri sa Ginoo kung hubog ang purpose. So paminawan si Ate Millie para Ayaw na pag-inom og tubig lamang ug dili inom usab og jutay nga vino. okay. Na ayaw og pag-inom og tubig lamang, pag-inom usab og jutay vino. May limit. May limit. Ano naman, kisa may instruction na natin, si Timoteo, pastor of Ephesus. Si Timoteo, pastor of Ephesus. Kisa may gatudlo niya nga inom ra ayaw inom og tubig oy, inom po gagamay vino. Si Apostol Pablo. Ano naman, kay si Timoteo sakiton. Si Timoteo sakiton. Sa to pa ang vino dihing gisgutan ni Apostol Pablo, ang purpose sa vino dili is medicinal purposes. Pang-ayo sa sakit o sa lain pa pagkasulti, panghimughat. Di ba? Di ba na may mga katinggulangan nato nangalap sila mga gamot sa kahoy, yung bubuan o kulapo o tinodo o ginseng, medicinal purposes na isuon. Ang purpose ana dili no, dili hubog, pangsakit. So kitang Kristohanon ana, okay ana ang gitawag og medicinal purposes. Nga nagkalap ka gamot sa mga kahoy, unya pang himughat ang tawag. Alcohol lang gisagol ana. Ya di deta ana pwede ta. Muna gitawag og inom nga may limit. Oh? Supuli masabtan na to ha. Inom nga may limit. Say na kay purpose nganong niinom ta ana. Ngano man kay diri. Di ba nita naman po'y balang panihapon diri. Kaya kung mayon ta nga sayop ng inom, nya nag-inom na ba diri? O gamay. Pero gamay. Dili gyud ta mahubog, dili gyud ta malipong. Gamay. Unya ka kung medicinal purposes, gamay ra pod ang instruction ni Apostol Pablo. Unya kung imo po ning sabton sa mga palahubog yun, ilang patangtang. So di na mao. Naatay limit diri. No? Sabtan naman nato. Pwede na tayo magkainom ani pastor. Pwede kung purpose din ng medicinal. Kay wala gibawal diri medicinal purposes. Apan ayaw pagtungab-tungab dito. Nadaghan kayong Kristohano nakakita. Ano pastor, medicinal purposes man nagway. Medicinal purposes na usa ka alapan ng Diyos ka usa. Dili na medicinal purposes. Nyawa wala po'y gamot. Na hubog na. Kani, punta kung medicinal purposes pag gini. Ati Alisa. Na ito gini, uting kayo, garong dili tama. Doon ba? Dili tama. Lokas. Oh. Apan may isa ka Samarianhon nga nagbanaw ni atong dala na og nahiagi sa tawo nga gitulisan. Pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Giduol siya kaniya og gibubuan niya lana og bino ang iyang mga samad og gibugbusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa
usa ka balay ubangat abutanan o dito iyang gi almahan siya. Na isa marian man niya. Kung sa yung himo, naaman ko isa man, kaya itong gitulisan to. Hapit na imalapin biglaan. Sudahan kayo isa man. Niya ka sa marian na nakaagi, na ay dalang bino o lana. Ay gibukusan ng tilig suot. Na yung yang ganag lana. Silbig himo niyang himag. Ayun. So, kaning duma, puros medicinal purposes. Dili ka bisag wa kay samad palit kag duha kalapad. Dili na yung medicinal purposes tubog na. Dili. Pero na kay samad tambal na ng bino igsuon kay na na alcohol. Nga pangkuan sa kagaw. Tambal na. Nya supak bata na. Dili ka supak kay gisulti na diha. Nga pang purpose na to para samad ug sa atong kuto-kuto. Imughat. Magkasa na imughat sa panimalay, mangayok ko. Sige, dilitan. Ate, dilitan. Yang sa may purpose bino diha? Para sa? Para sa mga nakuyapan. Kabulion. Tambal ng bino. Dili ng bino ang karon. Katong grapes akong masabot ba? Katong wine nga pure. Pure ba ito ha? Dili ba ito pure? Tanduwa ito ilang dala sa una. Ako puli masabitan ko na ito ni. So, grapes. Yan na ba na pastor ng grapes? Na. Kana mga imported yung wine? Maria Clara te? Basta na siya ay kuwan sa kiling nga mga grapes, prutas. Nobilino na yung grapes, no? Pwede ta na igsuon. Ayaw mo kabalaka nga di mo kainom. Ang ako nga gitudlo, kung kanang gitudlo sa Biblia, nga may limit at dili hubog ang purpose. Dili hubog ang purpose ha? Kani nga authority nga kuan katong i-discuss karon, dili hubog ang purpose ini, kun dili natay gitawag og medicinal purposes. So pwede ta mupalit ana mga grapes nga pure, itong mga mahalon. Apan dili ka pwedeng upit. Ang purpose ana para sa atong lawas. Nindot kay nag-impact ng mga wine nga grapes. Tambal na pura sa mangustin, na may prutas nga mangustin. Nga mo inom pud ganit ta, Vita Plus, pareho naman muna ang purpose nito ano. Tambal ang grapes nila sa una. That's why dili sila mawat ag wine. Kaya ang ilang wine tambal. Basta ko yung tanong, dili sila mawat ag tanduay pastor. Dili oy, dili. Pero bantay ta, dunay limit. Kinundumi dito ang ipang isulti nga niya. Na dili kita mahubog. Huwag kita tuguti nga maghubog. Inom, lahi ang inom sa paghubog. So huwag ituguti nga mahubog. Gitugutan ta pag inom para sa itong lawas. Dayon, wala kita tuguti nga may mong kapandulan. Nga magpatarak-tarak po ka rito na inom ko. Iyon pastor o nga pero na ikononik. Dito sa inyong balay. No? Dito sa inyong balay. So ang purpose dili yung maghubog. Naukira, nasabta na ito. Alaala ko itong fukson eh. Itong kaon eh. Muna yung gihimo oros uban. Apan ang ilang gihimo, dili mo sa gitudlo dinhi. Kaya ilang gihimo, pakapinan man. Tando kayo ng kuno. Yang hukton man pong inom, dili na mo. Iklaro na to, ihanay na to, o kung sa gyud katinod, tando ay bagyod, o gato bagyong bits, nga pure. Ihanay na to. Dili na to i-general. Ngayon na ang bersikulo ha, alaot kang magpainom sa imong isig katao. Kaya kung magsulong sa pinday na daw to siya, ikaw ang hinungdan na madisgrasya to siya. So, ato ni katulang isuon. Ayaw. Kumano na to ni. Bisan to diri, yokihan ta sa pure na makainom ta para sa tuang lawas. Kapan wala ta upihin diri sa mga bersikulo, wala ta upihin. Habakuk ni siya? Habakuk? Nga ano? Ang alaot ko na magpainom. Kaya ka na, dahil pagbaligyan na yung pagpainom naman. Ano bang mahubog na siya, kaya di magkakontrol. So alaot daw ta. Now, sinuwa, mahubog sinuwa.
Ilang tanwa? Nagimug-arap ka? Pinakamatarong. Yun bago pinakamatarong. Pero tanaw na to. Ang pinakamatarong. Genesis 9. Ano istorya ang mabasa ni Muli? Human ni siya si Lolo. Unsa man ang Lolo? Chapter 6 o chapter 7 Lolo. Pagkahumas Lolo, si Noah ang unang nanom o paras. Siya unang nanom. First time nga nagtanong siya paras. So ang rason igsoon nga nahubog siya kay nagpataka siya og kaon sa iyang bunga sa iyang paras. Gawa sa kabalo nga makahubog. Okay? Pag harvest, unang harvest, pinaghanang bunga. Di ana sa kaon anak. Gawa sa kabalo nga makahubog di ay. O muna nahubog. Nataman sa nakainom o ubay-ubay. Di ba? So dili maayo na mag-inom kag ubay-ubay. Nga naman, nahimo ginaw nga tinunglo ang iyang anak. Na ang pangutana, ano nga tinunglo mo na iyang anak? Kaya naa ba ka na naghubo namang pud ni si Noah? Mataro nga tao. Pero pag humas luno, nakainom sa ubay-ubay, nawala man ang iyang katarong kung naghubo sa iyang tunda. So, kung mo sabto, perti ko na rin pagkahubuga, kaya naghubo ang iyong tunda. Yung gingo sa dua ka anak, ang tulo, si Ham ug si Japit. Si Ham ang nagkita. Si Ham nagyaga-yaga. Gitawag tayo ng yung dua ka igsuon, dua ka magulang. No, papa nito, kahubok. So, ang naitabo, kuha sila o pupo. Dan gipas-an nila ang amahan. Nga walay brit. Nahulog siya o pasipala o ligayaga. That's why pagkahuwasan na daw niya, sadya nahuwasan si Noah, gitunglo niya si Kanaan. Kisang mas Kanaan, anak ni Ham, ngayang kamanguran. So, dili maayo ang Kristohanon nga mo lapaw o mahimong maghubog na ka. Ano man, makabungat kag pulong. Kay Kristohanon ka, Kristohanon din siya. Dahil pang Ginoo, nakabungat og pulong tunglo na tinunglo. Wa man sa kapugong sa iyang kasuko. Kay bago ko siya nahuwasan. Gikang nalango sa pagkahubog. So, dili gyud maayo ang paghubog. Bisan pag pure ang nakuha ni Noah, bisan pag pure, nakatunglo man siya. Lahi ang iyang pulong igwa sa iyang baba. Imbis matarong siya sa upaylono, pag dinhi na, nanunglo. Yang iya pag yung anak gitunglo, ano mo to? Kaya naulawan siya kayo. Saan kang gabitay-bitay siguro to. Kaya di alsa man. Di pati ulawan niya. Diba? So, dili pa yun niya. Karon, dili puta. Kung ang kinahalok man silot pagpuyo dito sa suwar, siya o ang duha niya kaanak na dalaga, mibalhin ngadto sa kabungkuran diin mipuyo sila sa usap kanong langog. Unya, ang magulang na anak niingon sa iyang manghod. Bikatigulang na ang atong amahan ug wala na'y lalaki nga mahibilin sa tibuok o kalibutan sa pangasawa ka nato aron makabatong kita mga anak sa naandang paagi. Usa, pupunta ang atong amahan aron makahimo kita pagpakihilawas kaniya o makabaton ug mga anak pinaagi kaniya. Niadtong gabi-una idalitan nila siya bino ug unya nakihilawas kaniya ang magulang niyang anak magulang niyang anak apan wala siya masayo niini kay hubugman siya kaayo. Pagkasunod adlaw ang magulang niyang anak niingon na usab sa iyang manghod. Nakihilawas ako sa atong amahan kagabi o karong gabi hubo na usab nato siya ug ikaw na usab ang makihilawas kaniya aron kitang duha makabaton og mga anak. Sinaagi kaniya busa ni atong gabi-una gihubog nila siya ug nakihilawas kaniya ang manghod nga anak. Apan wala gihapon siya masayod niini tungod sa iyang kahubog. Sa ingon niining paggiha nagsabak ang duha ka anak nilo
pinaagi sa iyang amahan ang magulang ng anak ug batang lalaki nga iyang ginganlag Moab ug siya mao ang amahan sa mga Moabihanod. Ang manghod ng anak usab ug batang lalaki ug ginganlag niya Ben. Amen. Siya mao ang amahan sa mga Amonihan. Karon. Okay. Igsuon, kabuk taon ng hubog. Bible. Susilat. So to, nasa daw kabuk anak. Ang duha ko kabuk anak mo nagplano, mahubog na to sa papa. Kaysa dahil mahubog ni malimot ni kinsa yung bulog. Malimot dahil hubog no? Kaya ako nahubog ko. Kabalo naman ko. Nasublaan din pagkahubog ka. Kaya ipakighaliwasan niya ang iyang kaugalingong anak. Niya nagmabdos ng anak. Moabihanon o katong usa Amorihanon. Pabili mo kanang duha ka buk Amorihanon o Moabihanon. Moab mo nay kaaway sa Israel. Muna siya kontra sa Israel, mga kaaway sa Israel. Sato pa, dili maayo ang anak sa nilangat. Dili maayo ang resulta tungod sa kahubog. Ano man, yung kaaway sa Israel. So, nakita na to. Kini, gamit sa Ginoo, nahubog. Dili maayo ang resulta. Kanipod, nahubog. Nakapanabdos sa duha ka anak. Napa na naitabo diri sa Antuas Negros nga to kay ama na hubog gilugos niya ang anak. Wala? To kay palahubog ang amahan, ipahimuslan na yung anak na natanawa na. So karon nataslas nga pangutana, Pastor, si Jesus niinom ba? Kaya ito po tanong eh. Pastor, si Jesus niinom ba siya? Kaya nga naman nga, Yes Bible, okay naman na yung nag-inom diha. Why? So atong tanang pasulti yung ato eh. Tanang ato si Jesus nag-inom ba? Niani si Juan, nagpuasa siya o wala uminom o bino. Kung mingon siya, iyawaan siya o uminom o miingon na usab. Hangol siya sa pagkaon o panahubog. Unya mi higala pagayod sa obrador sa buhes o sa mga makasasala apan ang kaalam sa Diyos bitin ang paghusto diha sa gisulti na ini. Okay? Butas 19 no? Okay? So ako yung mga tanong niyo diha. Niinom ba si Jesus diha? Ha? Okay? Ito yung klaro mo eh. Na sabi, Anhis Juan, University na, ano karon? Anhis Juan, nagpuasa o wala minom. Dahil sunod, mianhi ang anak sa tao, umikaon o miinom. Si Juan wala minom, uminom. Apan si Jesus miinom siya. Si Jesus na hubog ba? Wala. Diha, ingon diha, naalaan siya na hubog. Diba, sa 19 day, balik bas 19, balik ang bas 19. Para masabtan nyo natin ang isulti. Maini ang anak sa tao o mikaon siya o Miinom. Kung mingon na usab sila tan-awan ninyo kining tawhanan. Hangol siya sa pagkaon o palahubog. Unya higala pagayod sa obrador sa buhay. Si Jesus na alaan nga pala hubog. Nga wa man siya nahubog diha. Ni inom. Muna ang gingon lagi nga lain ng inom, lahi ng hubog. Muna pagtanaw na nila, agoy pala hubog man dahil si Jesus. Kay dito sa kasal sa Kana, gahimo ko si Jesus o
bino, ang tubig himo niyang wine. So dinha gasulti ang mga bersikulo nga miinom si Jesus. So kani pakainuman ni Jesus sa asa man ni dapit. Kadto ning balaan pa ni hapon igsuon. Atong giniskas na niya bang mugamit sila binos palaan pa ni hapon. Maura na ang ihang nainom. Wa siya ilaing kuan nga maghubog siya. Dili purpose niya lang itus kana naghimo sa kuwain para maghubog. Balaan pa ni hapon ha. Nakainom si Jesus. Na ato masultiyon pa ni. Kung balaan pa ni hapon pwede ni. Ati Alisa. Niya mikuha si Jesus og kuba, nagpasalamat sa Dios ug niingon, dawata kini og bahina ninyo kay bukiran ko kamo og sukan karon dili na ako ninyo hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. So sa sukad karon di na ko moinom hangtod nga moabot ang ginharian sa Dios. Kisay niyo na si Jesus. Sa asam na nahitabo sa dihang balaan pa ni hapon. Isa dawatan ninyo ni kaning kupas bino sa kupa. Kay dili na ko moinom sukad karon hangtod moabot ang ginharian sa Dios. Sa to pa nagsulti ng bersikulo nga nag-inom si Jesus apan wala nang hubog. Lagi dalara pa ni sa mga palahubog si Jesus nahubog gani. Kusing gahubog. Nga balaan pa ni hapon ang gihimo ni Jesus. Naalaan hinuon sa mga Pariseo nga palahubog. Kay si Juan, nakita man si Juan nga wala ginaginom bino. Wa gyud mitilaw si Juan og bino. Kapag si Jesus, mitilaw siya. Miinom siya. So, ato ilaktod ang pang-istorya. So, okay ba gyud ay pastor ang pag-inom? Kamu ito ba? Sa ato na-discuss karon. Okay. Kahit mo nang pag-inom o ang pag-ubog. Kung matuman ninyo tong purpose ganihan nga medicinal o katong balaan pa ni hapon, diha natataman. Pero mula pa na mo exist na pagpila na kabutilya. O yan, dili po tong grapes ng inom. Dili tana. Tantan ko ay dili tana wala na. Dili. Ang nindot dili na lang. Kay siwan mo man inom. Ya, katong kung ganihan, yun po nga, paglikay mo sa bino.